Hello, dakaman dito yan, karuba. Kapang kami dyan, bugibog. Usog pulot, yak pa makita. Pag kami di bugibog, ada iti talo nga beneficiary di jay. Kaya danunin mo, orino kasano tirigat ti dalan, danunin mo para kadagiti tattao, para iti masa. Kinaya po. Tangabi mapatay pagbakat. Aya. Matay kami mark kumano at dog basta jay ko. Pagbulwan. May taon kaya na tan. Tangabi mapatay pagbakat. Kamo lang nagrigat dalan. Wala na war siyang tipitak na to'y gurong kunay bay amigtan. Iso na manang. Wan, kinali bakit ito? Ay idta. Deta garudan tumununan. Ay ilikat na kano diyan chukos na ni nanang. Iso na ni nanang nya nakan mo nang. Alun siya. Galdones. Sino ka balay mo to'y nang? Awan, may sama. Ay may sana kanong agbalbalay. Kadamo dagitoy anak na ito'y karuba na kidi ngam ito'y balay. May sana. Kadwa na di radyo agsasaot. Kadwa na di radyo agsasaot jay. Daki imay kami nang dinanon mi natala oray no narigat ta dalan. Namayat. Won ngam nay nakapitpitak ni gurong ko nina.
Iso kumamutin at mang tulong dyan sa sido, Awan. taagkadwada. Tata, imay kami ta adda dayjay kabsat tayo nga adda jay abroad nga nangitalek kanyak iti naganan sagot na kano kada kayaw. Kiso di indanon mi ito yan, karkarigatan mi di manon ito yan. At least napasyari mi pa ito yan. Iso nga kung Kamakita da. Apay awam mo datay ng litrato. Adyo ng wartaan datay talaga. Haan. Umay kami, ngam gaputaan, nagtutudo, mabutang kami di dalan. Iso nga tata, nadano na yun. So nga adakam tata dito yan, ta may danon dagijay sagot ayat, jay kabsat nga adijay Ireland. Ay, Erlan. Wan, taga Ireland dijay nang tud itoy. So nga an-anusan tayaw, at least ke adada nga naayat nga tumulong mangted ka dagiti Hangata nga may bawal iti ti gobyerno kanami nga pensyon. haan ada ito bagiti Gobyerno di jay. haan nang bagiti naganan ti kabsat tayo anak tayo nga agtatrabaho di abroad OFW kagayat namot nga ibingay iti kuana iti parabor ti apo kanya na wan haan nga makadakas iti gobyerno di jay taadumot iti agiwarwaras iti ko kasla kuma dagiti daduma ka di ba ayuda kunada daytoy mo taga kaslamot lat ta ayudan nga ented iti adiji abroad adiji Ireland iso dayjay indanon mi latan indanon mi kanya yon ta naganan makapasyar kami pa adto ayan yaw lukatam dayta nang ti ented da ke ano santay basiton ano kwan gadi ay nawadwad ka nang nagyaya anak na ni nanang na ay nya ay apo Dayta manugang da jay may sanga. ay Bakal kami niya. Diyan ni yawat mo diyan da sabon dati sabon dati tinapay kalbo darsem tinapay manan ta dati mermeryen ta nyadayta nang primer ilaok mo to di kape data ti pangilaw kam asukar Milo. Dapat may luyaw. Noodles na dati ko agsabaw kay latan. Soy, pang adobo ti manok. Diya, doon sa manok mo nang niya. Ay, awan. Ay, napangok. Mantika, pag prito, ti ko, makamulan nitan ni Karayan. At tinalabsan nita Karayan na nga ikan. Iso data, dinagas mi ngayon lata. Iso data, nindanon mikingkan. Tinilimi sa amin, dinagas nga inlatan. Kita. Oh. Anak at chichirat dilata. Ang notoy garudan ay babawi mi garudan tata dilata. Napat mo ito do payong. Gain hangka magsinsidang ako ng pangipanam karon. Ay kulak ano ko kagsisid dilata. So data tinagapo ijay anak nga adda ijay Ireland. One ke may sayo nga tayo. Sino katikat ka tayong matmaturog ito yun? Awan may sangat lata. May samlat ta? Awan iti barong o may agaram? Awan. Natin daaro mo yung bakitak mo tin. Nay, mumla ngay? Awan. Hindi ka pala. Awan. Pinagpintas ka pa yun Oh. Ay, ito, guri ka ako. Video ka ha. Mga makita na ito yung rupa mintoy. Buyam to damdaman numalpas. Kitawan. Ya. Oh. Mereka ke Abadiji Imak. Ya. Oh. Ke ala ke nyakot ti may bagam iji nang tudnang di mensahim kanya na.
Diyan ang tutita nita, mabuya ng tao. Good. Thank you ma'am takwa. May kayo nagyag. No maminsan tong kwartan tong da siya tot may gatangawin hano ba rin? Kwarta? Baka pa mo itong 8. Ha, anak nagtungtong. Ay, ang gagtungtong Igatang ko. baka iyagatang mo matsyuktong. Igatang ko kayat ko. Ay, gatang mo kayat mo. Laki barbareng. Barbareng at dantupay timang tad. Tapos nito tanto nga kwartan. Wow. Palubos ti Apo. Mabuya danto da itoy. Ipoostata, mabuya ti intero nga taga Bugibog. Suman. Kat. Amaya nga ada video ko na ng taon. Wow. Iso, tap na mabuya da. Mabuya di jay nang tad. Maragsakan mo. Tadi jay ragsak mo nang. At dapat tayo ragsak na mo at nga makakita. Nga. Dapat jay ragsak na mo nga makakita. Thank you, ma'am. Agyaman ata. Nang tid kayo ti kwa. Bendisyon o saron. Ado ti plantita na ninang ni lagi dyan. Magkatag sa di may isang masita sound. Diyan na ada masitas na. So ang kamgarod nga agbayagan nang taapang kami pa igibanger hanlang ito tumayan may. Bangid kay. At dapat tiduwa nga papanan may. So nga kami nga agbayagan. Akit agbabay ka garudon anjay kada kita mo kabuy-buya. Duwa kami toy. Nya? Duwa kami. Duwa ka itan. Piso. Bingayon minton. Gano duwa ka itan. Bingayon yung taon. Ay, sagisada lang niya sa bali niya. Sa bali. Sa bali, bagim lang. Dita, ngamnuhang kagsisida dilata mo. Tuyan yung dilata. Dita, kut sa bali. Ano punto tayo apong ko. Ito punto ya apong ko na ano. Ay apay na. Wan. Lukluk kong kalaang. Ang kong alaan nun. Lukluk kong kalaang. Thank you, wala, hanggang ko nagbayagan. Ma'am. Bye-bye. Lang ito gayam digi may isang inangan nga beneficiary tayo ko ito yon nga kuan may ito yon hantay nga ipanja balay nan ito ka lang agtamtambay nang ay manugang ko na itan natay ti asawa na mo natay ti asawa nan kaanak ti asawa na ay kunak man no si kati manugang na agkatawa damot manugang ko nita. Ay, katawa damot. Sige iso at least imisom kayo. Nya. Mo tawon mo nang 75. Ay, 75. Nya na ganyo nang Susana. Diba? Ipustan to dito kahit mo. Mabuyadan taw. Nya. Artista kayo nga talaga ata. Ado makabuya kanya ayaw. Nya. Awan mangungugat kanya may no ipus mi day tayo. Baka talaga nga ipabalod na kami no kasjayan. Nagitin ko magbak ito naknaka. Nagitin ko na dato din amang. Kaya pa ya. Kaya nakdakada ka nagijintod na nga tinapay ko na ayon to na. Aya. Jintod na nga tinapay so nakan may kung ayon tulatan. So dito gord nang adati. Indanon men dagiti pagayat da. Nagiji adijay Ireland kin Taiwan. Ang yaman kami anak ko. Wow. Nga. Awandan. Istorya na nga nang taandan sa mga itanak ko. Wanta idi gamen. Imay dati kasinsin ko umay nakinita ida. Kunana. Agsubli kami to. Kadita kami siguro maururayan. So nga kunada. Nang wartaan mi kano isudan. Sorry. Wow. Okay lang mat. Okay lang. Gam tatata. Awan una dito doon. Iso kunak mapantan. Kunak na di kalman din. Kita mal. Hindi inang ti promotor. Kunanak hindi pinagkwartaan na kami kanaw. Ay pinagkwartaan na kami. Pinagkwartaan na yan. Kung kunada lang mo di jay. Tanda kami nga maura yun. Kaya natigorod nang di.
Di intud da. Taga Taiwan kin Ireland. Daytoy. Nagtitipon kami nan. Taiwan, Ireland. Di jay nang tud ito eh. So, dato ni. Apay kayo yung pagtaglaban nang? Ikan karagatan aman. Sino ti kabalayo nang? Awan. Ay, awan. Awang kabalayaw. Awan. Agpada kami na Ay, kabalay kayo nang katugangan. Narigat mo't amam. Ay, narigat. No, ada yan. Alaan, data may sa nagrikrikado. Ay, anang nagrikrikadaw. Nagrikrikado, anak ang chichiratan, dilas. Dahil ang kano agrikrikadaw, iso nga yung gana tata, makataray pa lang ulyan ng gibalta. Ititunan. Dahil, kunay, napigsa pala na kitong tumong na kunak nga isa pulak iti boyfriend kuma. Stroke kami ng isang lakas ko niya. Ay, na-stroke ka nun ni Nana. Makatawin di Agosto. Ay, makatawon di Augusto nga na-stroke kayo. Kut, dahil latati aglutluto mo ti kanan yun nang. Oy, anan. Ay, Ijay, ijay ti balay na, ijay agkaruba damot laang. Ita, dayta? Ay, di may isa, jay. Ijay. Ay, ijay kano ti balay na, may sana nga. Agbalbalay, iso nga mo maidtaw, iso namin sana, kanasaya at mo tapnuhang kam nga umalalison. Tama maminsan. So, dati sabon nang, ay paglabam to tayo lupot mo, niya. Dati, tinapay mo. Ikapimot ano ko, meriendam kasi jay. Nay, ado datan, agsago kay mo lang ang agkatugangan ng agkape, isumo lang ay isot ikape yo, tagpadpada kay mo tinaitad niya. Oh, ay pa sindam datay kwan, kunam. Sindam datay noodles mo isot sidak tata, kunam mo tun ano kwan. Oh. Agtimpla kay ti Milo, agsago kay mo lang nga uminom ti Milo. Unuhaan, iti bigbigat kape. Ta. So, ado day ta nga kapyon yun. Agsango kay mula, o kamo timpla di bagim at akwa. Hanga maksayan, dato'y bagim ka, damo bagim, kulan to tamay sa. Asukar. Wow. Wow. Oh. Adamo tilaok ng taon. So, dayjay. Dapat ti, yang iti mantikaan tayaw. Datay kwa. Tilapia ka naw. Wan. Unuhaan ipaputot mo ta pariyo ko na ta pasarot-sutom latan. Oy, naimas ti sinadad di ko nada. Oh, wan. Mantika lang kamkin bawang. Oh. Pang adobo man anti kwan. O di jay. Na kinambol mi di jay may isang akwa jayan. Nya di jayan. Puno-pon iso dayta in lata mi ngayog kanyayaw. Ang sisida ka mula sardinas nang. Agpadpada kami nga aming kaya. Ay, agpadpada. Munti ka kita sardinas yun na nyo nga kaya. Alaan minton da kami to pang sagrapal. Oh. Ay, jay. Bagin to kano daga pudan di jay sardinas. Oh, di jay. So, day tagarod jay. Inted pagayat ti taga Ireland kin Taiwan. Jay niya. Thank you, ma'am. Wow. Agminsay ka nang ijay nang tud ta mabuya ng tao. Tano ka sano diragsak tay nga naikan. Naragragsak pa mo diri nada barbareng mangted dan tumanan ado pa iti matulungan da. Ti makunak-anak kong agyaman kami orahan tayo nga nagkikita. Kanindanon nyo dito pagimbagan may agyaman kami. Kada kayo. Nang narunayan niya Apo Diyos nga nang tigla ti puso yo. Lakong parang ano. Di kayo laang ma'am. Doon sa Palwana? Ada? Abay. Ugali ata. Ay. Natibnukan ti ragsak. Di kwa. Orambit nung naragsak. Makasangit ka latamoy na kaong. Ay, wow. So, yan. Makita na kayo to DJ ng tag. So, DJ. DJ to ragsak yaw. Ay, darag-ragsak to pa DJ. Na nga makita na nga adati. Na ikan na. Na ibingayan na iti parabor. Dayjay, wan. Sa akin kay garod, ang timpla ti kapkapi yun. Tagsasango kay mulag to yun. Ay, ang timpla. Oh, nagsaor ta. Ang timpladan to kanuno pumanaw kami. Nagsaor na mo na kita yung babakot. Awang pamit na pulot na dalong ko. Kinlapi, may kinlakaapok. Ay, wow, di ka pala di banger. O, dapat may isang paparan mo ito. Ta...
Barbarang no, anak ka mabutan ti tudo ko, mabuta sus agkit kid makita ni dalan nga nakangat-ngataw. Baling nga pa niya. Una tahamag nga balin itig baba. Awan na. Narigat na karaya. Ala income garudan. Awan ate babayo. Bye-bye. Panik kasinsin ko